Mga mayong adlaw mga kapaglami kaligsoon. Usa ka malipayon nga adlaw na sab nga ato pagpamalandong ning adlaw sa mensahe sa kamatuoran nga hatag kanato og giya sa atong mga kinabuhi. Nga nagaingon diya sa Mateo 6:33, unahan niyo pagpangita ang harian sa Dios ug ang pagkamatarong o kini mga butang nga ikadugang. Ikaligsoon ning adlaw usa ka madagsigon na usab nato sa patagusa nga naguluhan dili limitado ang mga sangkap sa espiritu sa pagka-misyonero. Ang gikinahanglan kini mga kapaglaming kaligsoon nga gikinahanglanon diha sa pagka-nahimong misyonero. Ang katapusang mga pulong ni Kristo ngadto sa iyang mga tinun-an mao: panglakaw kamo ngadto sa tibuok kalibutan ug iwali ninyo ang maayo nga balita ngadto sa tanang binuhat, sumala sa Marcos 16 versikulo 15. Ug samtang nagapandong sa iyang mga kamot, ibabaw kanila sa pagpanalangin, mikayab siya ngadto sa langit, gilibutan sa mga panon sa langit nung mga manulunda nga miabot aron pag-uban kaniya sa iyang pagpadulong ngadto sa kaganhaan sa Dios. Ang iyang katapusang tugon ngadto sa iyang mga tinun-an, naghimo kanila nga mga ahente nga niini sa iyang ebanghelyo sa malipayong mga balita, mao ang pag-adto sa mga kanasuran. Mao kini ang katapusang tugon ni Kristo o pagmatuod sa mga sumusunod nga panglakaw uban kaniya ngadto sa katuigan sa iyang yutan-ong ministeryo. Ug ngadto sa kinahanglan motuo kaniya pinaagi sa ilang pulong. Ang iyang naunang buluhaton didto sa langit na iuyon sa iyang katapusang tugon dinhi sa yuta. Kay iyang gipadala ang saad samahan ibabaw kanila. Sa adlaw sa Pentecostes, gibubo ang Espiritu Santo ibabaw sa nagampo nga mga tinun-an ug nagpamatuod sila bahin sa gikanan niini ngadto sa tanan bisan diin sila moadto. Ang espiritu sa pagkamisyonero gibubo sa dili limitado nga mga sangkap o gipamatuod sa mga tinud-an. Ang usa ka gilansang og nabanhaw nga manluluwas og nagpaila sa kalibutan sa sala sa pagkamatarong og maabot nga paghukom. Ilang gihimo kutob sa gimando kanila sa ilang nabanhaw nga Ginoo. Og nagsugod sila sa Jerusalem sa pagpahibalo sa ebanghelyo sa dapit kayo diin didto ang labing halalom nga pagsupak ug diin ang labing nalibog nga mga hununa nagpadayon bahin kaniya nga gilansang ingon nga usa ka kriminal. 3,000 ang midawat sa mensahe og nangakabig. Wala sila malisang sa paglutos sa pagkabilanggo o sa kamatayon, kundili nagpadayon sila sa pagsulti uban sa kaisog sa mga pulong sa kamatuoran. Nagpahigayon atubangan sa mga Hudiyo sa buluhaton nga tuyo ug sa ministeryo ni Kristo. Ang paglansang, pagkabanhaw, pagkayab niya ug ang mga tumutuo gidugang kada adlaw ngadto sa Ginoo, mga lalaki o babae. The Review and Herald niadtong November 6, 1894. Ingon ang buhat 5:14 ngadto sa 15. Ug misamot kadaghan ang mga magtutuo nga nahidugang sa Ginoo, mga panon sa mga lalaki o babae, nga tungod niya na ila na ganing gipanang dala ang mga masakiton ngadto sa kadalanan o gibutang sa mga lantay o mga hidanan. Basin pa lang aduna kanilay mahilandungan sa aninon ni Pedro inig agi niya. Usa ka buluhaton kapag lami kaligsoon, pagmamatuod kaniadto ug hantod karon magapadayon kining buhata sa dili pa mabalik ang Ginoo. Siya kanuna nag-aghat kanato nga mahimong ahente, nga mahimong masangkapan sa mahimong usa ka epektibo nga misyonero.
nga dili limitado nga gitawag kita diha sa buhat sa Ginoo.